Palawakan ng Diyos, ang Diyos na awit, atong paskanta ni Jesus, kining atong pagkamaayo, kanang grasya ng Diyos Ginoo, sa ato pa nagpasabot na iwa kita'y atong kaulimong pagkamaayo, ikan ng Diyos Ginoo, nahimo kang maayo, nahimo kang buutan tungod sa Diyos. Amen. Kay matag-usa na amang tayo na inaing kinaiya. Nunang pasalamat tas Ginoo kay gibag-o kas Ginoo. Matod pang kay Jesus kanang pagkamaayos mga politiko. Kuto pa to, October 30. Pero kahapon sa pastors meeting, nag-bless ko itong mga politikuha kay ang host nga pastor dito ipangutanan unsa mamuliha ingon tong pastor nga naami mga kaubanan pastor mag-meeting ingon tong mga politiko nga mga tao ay mga tumi kay magpaampo ni alam sa grabe ang mga politikong ingon ana nga magpaampo sa unya samtang nag-ampo ko nila mga kaigsuonan ng hilak sila. Kunya, ang usang bingon, Pastor, nanindong ko ng akong balahibo. Ingon ko, kini nga klase yung mga politician, panalangin ang Diyos Ginoo, iiunan nila ang Diyos. Palapir sila ng upan niya, naka-uniform ingon sila, o green. Kaya rin din sila mangupan niya. Kanya, ingon sila, ihapit sila dito, kinahanglan sila panalangin sa Diyos. Munang salamat sa Ginoo, akong ikasulti ka ninyo, bubutar man ka niya sa October 30, pilia ka ng mahadlokon sa Diyos. Amen. Kaya daghamang plastic na pagkamaayo, yung mamaayo man sila, pero ang pagkamahadlokon niya sa Ginoo, ato ang usa sa mga kriteria sa atong pagpili. Amen. Okay, hindi na mag-iskuta ng politiko. Kaya sila rin pamulahan. Karoon mga kaigsuonan, ang topic na itong pagkatunan, importantes panimalay. Ang topic, soul and life. Asin o ang kahayag, suga. Foundation scripture, Matthew chapter 5, verse 13 to 14. You are the soul of the earth. But if the soul loses its saltiness, how can it be made salty again? It is no longer good for anything except to be thrown out and trampled underfoot. Matupas pulong sa Ginoo nga lipat verse 14, you are the light of the world. A town built on a hill cannot be hidden. Salamat sa Ginoo, ang Diyos magapanalangin, magampukan. Lord, salamat na nining korasahan. You are always with us and continue to anoint our hearts. Give us more wisdom and knowledge aron makasabot mis imong pulong ug among ning kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Asin o ang kahayag, importante sa itong panimalay. Ginoo ba? Kung magluto ka na walay asin, lami ba? Wa lami. Kung walay kahayag sa balay panahon sa kagabion, pagsada ba po? Way pulos, kay mapandol ka. Ingon ang Biblia, the real followers of Jesus Christ is like a salt and light in this world. Ang tinuod kuno, ikay kuno gyud, tinuod gyud nga
sumusunod sa Ginoo or ang mga tinuod na nanalagad sa Panginoong Hesus sama asin o kahayag sa kalimutan. Diya sa verse 13, naghisgot o asin. So, verse 13. So, makes the food become delicious and tasty. Ang asin makahimo sa pagkaon nga lami o kana ba matawag o malasa. O kanang kalami. Kung wala gyud ang asin, awa gyud lami pagkaon. Amen ba? So as God's people, our life become a good taste to others because of our righteous way of living. Ingon nga mga tao tas Ginoo, tao ba tas Dios? Ingon nga mga tao tas Ginoo nga itong kinabuhi, mahimong malasa sa uban, mahimong lami sa uban, tungod kay ang atong pagkinabuhi o klases pagkinabuhi nagkinabuhi ta sa pagkamatarong. Amen? So, if righteousness reign in the life of a person, it resulted into a nice way of living. Kung ang pagkamatarong diha sa itong kinabuhi, maghari na, o maghari sa usa ka kinabuhi sa tao, mo resulta ni nindot na pagkinabuhi. Amen? Our life become meaningful and productive. Ang atong kinabuhi, mahimo, makahuluganon o produktibo. Kung naagin ang pagkinabuhi, matarong. The righteousness that we use in our life is God's righteousness. Why? Ang pagkamatarong na atong igamit sa atong kinabuhi, kanang pagkamatarong sa Ginoo. Nga naman? Because our own righteousness is like a rock in the sight of God. Meaning, it is not acceptable unto Him. Amen. Ganong pagkamatarong sa Diyos ang atong gigamit, kaya ang atong pagkamatarong sa marag, trabuhan sa tubangas Ginoo, buot pasabot, dili ni magawat niya. Unya ang trapo, maunay pinakahugaw sa butang nato sa kusina. Kato pa kung matarong ka, kaya mingon ka, makatatong kong inununan sa silingan, matarong dito, hindi na madawat sa Diyos. Bahok na at ubangas sa Ginoo. Hugaw na at ubangas sa Ginoo. Amen. Matul pa kay Jesus. Ang ilang pagkabuutan sa ganit, October 30. Dili na madawat sa Ginoo. Bahok na at ubangan sa Dios. Munang ang pagkamatarong nato nagigamit karon pagkamatarong sa Dios. Munang matod pa sa Biblia, kita ang asin sa kalibutan. O ang asin bawat ana sa kaparat o sa may tabo. Ibalibag, tulog-tuluban sa mga tiil o tiil na kapusla. Kung mawala na gani ang Diyos ng pagkamatarong sa iyong kinabuhi, huwag lagi kay lamig ng klaseng Kristo Manon. Dili lagi ka panalangin, kaya ang mupuli ang pagkadagtami sa kanas sa inyong kinabuhi. Amen! We become righteous because of Christ's death, and His blood cleanses us from all our unrighteousness. Nahimo kang matarong dili tungod sa imong panikamot,
kundi tungod sa kamatayon ni Jesus, o gagyang dugo, mga kaisuunan, naglimpyo sa tanan natong dili pagka matayon. Amen? Naigiingon diya na maintain your beauty. Kasi ibang pasabot na, kinahanglan ng pamilya ng inyong kagwapa. Istorya na sa kalibutan. Pero sa Kristohanon, i-maintain ang inyong pagkamatarong na gihatag sa Diyos diya sa inyong kasing-kasing. Amen. Kaya nga naman, mahimok kang lami para sa uban. Kaya mahimok kang channel of blessing. Hello? Napamabuhi ha? Ato po nung palakpakan ng Ginoo. Sa verse 14, nag-isgot of light. The Bible teaches us, let your light shine before men. Ang Biblia, nagtudlo na ito na ipadanag ang imong kahayag ngadto sa katawhan, ngadto sa mga tao. Nga naman, nato mang padanagon ang atong kahayag. Tungod kay ang uban, ngit-ngit ang ilang kinabuhi tungod sa sala. Nangit-ngit tungod sa kalibutanong mga gawin. Nangit-ngit tungod sa mga butang na dili maayo. Muna kung madagdagan sila sa imong kahayag, sa imong pagkamatarong, sa imong mga testimonies, kinabuhi yun sa kapagbagos Diyos, mahayagan ang ngit-ngit nilang kasing-kasing. Muna ninyo ng Biblia, let your light shine before men. Pero na ipangutanan, in what way? Taong sa mga paagi na makalanagda. Number 1, by displaying godly character in our daily life. Kasi may buot po sa katang display. Kaya pag maninda, yung display mo maligya. O display, ipakita ka ng Diyos nyo may kaniya kada adlaw. Dili ra kay buotan ta panahon o Domingo or naa ka sa sulod sa simbahan. Kada adlaw, kada minuto, kada segundo sa imong kinabuhi, makita ang Diyos nun nga kinaiya. Kaya, uban sa tabang sa Ginoo. Kaya ang Biblia nag-ingon, you can do all things na mabuhat nimo ang tanan. Pinaagi kang Kristo. Dili pinaagi mo kay kung naa si Jesus kaya nimo. Pero kung wala si Jesus, wala ang Ginoo, kaya mo ka. Number 2, by living our life as a good example to others. Pinaagis pag kinabuhi sa imong kinabuhi, iyon nga maayong sanglaytanan. Ihimplo, good example nga gusto pa. Munang, makaingon ng uban, nakita ganin ako si Madam Judith, malipay ko na kung kasing-kasing pinahihimaya sa Ginoo. Good example na. Pero, dili po ngayon, makita ganito ng Judith, matuna gito. So, number 3, importante na. Through talking valuable and important things to every person that we meet. Wow. Nahimo na ninyo. Kaya naman, mag-istorya kag mga bililog utang, kag importante utang sa kada mga tao na imong mahibalan. Usahay na uban niya ang i-istorya ang kinabuhi sa uban. O maritis daw. Sa ganin ng maritis. May bagong term karon sa chismosa. Anong marisol? Ighulhog. Ipakapitan na. Magdahanag na siya. Marisol. Pero kung ang Biblia mo
hindi mo ang Marisol, ingon na ng Biblia, igugmaa ang imo. Wow! Palakpakin ninyo ang ginawa. Pero ang kalibutan niya ng magmarisol, ipakapinan! Taglong lagi na siya. Oh. Madanag! Pero ang Biblia mo magmarisol niyo, love your enemy. Amen! Kaya, kung naa si Jesus. Why we become light of this world? Nga naman nga nahimo makakahayag diri sa kalibutan or asin sa kalibutan. Una, because of God's glory that dwells in our life. Tungod sa himaya sa Ginoo na nagpuyo sa imong kinabuhi. Nalandungan ka sa himaya sa Diyos. Dili lang landong sa kamit-ngit ni Satanas, kundi landong sa himaya sa Ginoo. Number 2, God's righteousness reigns in our heart. Tungod kay ang pagkamatarong sa Ginoo naghari sa imong kinabuhi kung nagkahayag ka. Gabisan makat i-chismis ka, di ka mo patol kay ang himaya sa Ginoo, ang pagkamatarong sa Diyos naa sa imong kasing-kasing sumakatuwid, patay na kas kalibutan, huwag na ka mag-apil-apil, bisang i-chismis ka, amin ba? Bisang daoton ka, na ka magtagal ngayon, patay na kas kalibutan. Tanawa ng patay si Karen. Bubalot pa mo. Ingon bito itong anong katigulangan, hoy, mamatay gani ko, ayaw ko, pagbalsaman. Kaya matay po nila, lublihon ko ng pagpatay. Kaya hiwao mo ng ato ang lawas ko. Balsamuran ka, injection ka, pasuyupan ka ng dugo. Adlo, nakabalong pa ka. Na. Nung kung patay na kas kalibutan, ay may isang kita yung daon mo. Himor na. Hindi ako magtagal kay nabuhi na ko diha kay Kristo. Amen ba? Nanay, self-control. Wow. Self-control and discipline. Hindi pagsada, pagpugong sa kaugalingon o pagdisiplina sa kaugalingon. Dapat muna atong pangayoon. Kaya nagkaroon na ng rapture of the church. Ganyan, pagsada ang topic ni Sister Joy, kabahin sa mga pagbalik sa mga kabahin sa pagbalik sa Ginoo. Mga signs o sa mga timanilahan. A very powerful message. Ano man, kaya kung imo gitong ikinabuhi, madaubundod ka nga naman. Uban ka sa rapture of the church. Amen. Number 3. Nganong nahimutan kahayag, nganong nahimutan asin, mga kaigsuunan, kauna, kung huwag isundan, asin yun importante. Pero yun, nganong pero wala ka ng asin. So lamig yun ang asin. So kinahanglan mahimo gid sa imong lamig ka sa imong silingan. Amen. Amen ba? Hello. Lamig ba ka sa imong silingan? Wata ka balo. So number 3, because we are a new creation and the changes in our life is shown to the people. Ngayon nahimok ang kahayag ug asin tungod kay usa ka na ka bag-ong binuhat. O ang imong kabag-uhan kausaban nakita sa imong mga silingan, nakita sa mga tao. Dili kay ingon ka ako gimatarong na biya ko, buotan na biya ko. Nagbuhat ng sariling upuan. Sariling bangko. Una mga kaisunan.
Light eliminate the darkness. Amen? Kanang higit kayo ni mong balay, kanang higit ni mong kwarto, pag musiga din ang kahayag galing ang suga, iway ang kamit niya. So, if we continue to live in a righteous way of living, you can drive out the evil things in the life of others. You know, bro? Kung magpadayon ka sa pagkinaboy, sa pagkamatarong, o sa magkinaboy, kitang matarong, mapadlas na to, mapalayas na to ng mga utang-utang, tungkol kay ikaw na kinabuhi man sa pagkamatarong. Mapadlas na to ng mga utang-utang sa kinabuhi sa uban. Amen? Panang letron. Isa may mga bana nga wala pa nangangaluwas. Puyot din nagsimba. Kung yan, mag-inom-inom, palahubog sila. Hubog sila kaya dito. Kasumparay, galuray-luray ng pinulungan. Gulay pabahaw, kay galuray-luray. O dyan, kay kahayag lagi ka. Timplahan na din mong kape. Ari daw, kaya ang dili, panahutang, ang mong kuto-kuto nila, inom din. Dili, inom o pinon, inom o kape. Kunya, bisan tukod naghubog, kaya kanang hubog na aramay buot na, dalagan raman. Di man mawala ng buot sa hubog, dalagan ram. Makahinumdum doon na siya. Kaya naghanag ang imong kahayag, pinagis pag-timplas kape. Amun ba? Isang magdito na inyong mga bana. Sige na lang akong isulti kitong testimony sa usang asawa nga ang bana palahubog, barkadiska, walay trabaho, ipalamong ra. Ingon siya. At mas balay kay katong akong asawa, isa at pag mahubog ko, mulungan ito, mupakaon na to. Kaya naman, ang buhaton sa asawa, mahubog ang iyang bana sa palungon siya. Ang ibuhat ko asawa kay kahayag lagi, asin. Sa ibuhat sa asawa, ipaligda sa supal, ikuhaan ng medyas, ibuhat sapatos, kuhaan medyas, itimplahan kape, itrapuhan o face towel na noong. Kung nanghambog siya siyang barkada. At itas, ang balay, kay maikay na kong asawa. Pagtok, pagtos, putahan, kay dugay man nakapre ang asawa kay nakatulog, pinulat. Kaya nakalimat-mat man itong asawa, gabrihan. Isang palang gayon siya. Wala siya po, ang istorya. Huwag ibuhan, trapuhan, pakaluon, waan yung sapatos, ingon ang usa sa barkada niya. Gay, ano nagkantos mga ang barang. Na kami klaseng pagkatao din, ang ihibok mako. Kasi tubag sa asawa, nakabalo naman ko ano. Eh kung mamatay siya dili sa kalibutan, ato siya sa impero, mag-antos siya tibok. Ibuok sa iyang kinabuhi, mag-antos siya, wak na pagkahulog. Manalamang dili sa kalibutan, makatilaw sa maayong pag-atingan ako. Wow, ang barang nakadulog. Nihila. Nangayag pa sa iyo. O mayroon siya dahil mga lagad na usbid. Wow. Tungod sa pagkaasin sa asawa. Tungod sa pagkahayag sa asawa ng malagad siya. Pero imo ng sermonan ni mong banang kadiluso, kanang buyago ni mong banang, di gina maluwas. Amen. Walay nabagong sermon. Yaw-yaw. Labi na itong mga anak, yaw-yaw ang paginan nato ng mga anak na ito. Musamot ka muna yaon. Kaya ingon man si Pablo, wala ka makikaway sa unod dun kapag nakikaway ka sa mga espiritu. Sa ito pang imong kaaway, dili ng pagkabuluyagon sa imong anak, kung dili ang espiritu nga naghimog pagkabuluyagon sa imong anak, unay kaaway ni mo muna. Matod-patod pelikula ng ilang kamanang Johnny, War Room. Gubata dito sa lawak ni mong alampuanan ka ng
espiritus pagkamuluyagon sa membro sa imong panimalay. Adto dito gubatan, adto awaya pinaagi sa pagkampo. Amen. Kaya kung ina natin magkikaway, kaya natin bapa. Tinuod ba? Amen. Yaw-yaw dito, yaw-yaw diri, na himong kabiloso. Unang, nga nung nahimot ang kahayag, because we are a new creation. And the changes in our life is shown to the people. Amen. Hallelujah. Unang, kung magpadayong ta sa pagkinabuhi ng matarong, hallelujah, mapalayas nato ang mga gautang-utang sa kinabuhi sa uban. That's why continue to live with a good example in your daily living. Amen? Padayon sa pagkinabuhi, ingon sa maayong sangitan, maayong ihimpo, sa kada adlaw, nimo pagkinabuhi. Kada adlaw. In conclusion, salt can preserve the food. You know ba ron? Ha? Ayaw ko tangi kasi ng imuhang pagkaon. Di ba? Dali lang. Oh, mga pangkos. The place where you are now is protected by God. Ang lugar na naakakaroon nagpuyo ka, mag-protection ng Ginoo because of you. Amin ba? Ito ba mo ron? Ingon si Abraham, Lord, kung naising 50 Ginoo, imo bang sunugon ang Sodoma Gomora? Ingon ang Ginoo, 50 matarong ha? Nakibargin si Abraham, Lord, kung 20, 30, 10, sunugon pa ba mo? Dili. May na yung matarong lagi. Pero waman ka kung pulo to, kung isunod. Kato pa, asa makakarag ko yun? Kung nakasabot lang ng imong silingan nga, ikaw mo hinungdan nga wala ka maabot ng trahedya sa inyong dapit kung tungkol kinaa ka. Sa ato pa, espesyal ka sa Ginoo. Amen. Pililon ka sa Ginoo. Nga na wala mamuna nga matay at tungkol ako ba sa suban nga matay na? Titus, Juan, Vice, tungkol kayo nagkinabuhi ka matay. Amen! Maproteksyonan ang dapit kung na ay Kristohanon. Kung na at diha, proteksyonan ang dapitan. Kung kasabot lang sila, dapat sila magpasalamat sa Diyos tungkol din. Kaya mabuhay ka. Kalibutas pulong sige mo. Magpuro hinambog na gina sila. Ha? Amin ba? Nganaw niya ay nga tungkol kinaa ka. Nganaw dili man niya padala ng trahedya tungkol kayo na kinabuhi ka because you are living in a righteous way of living. Amen? And it brings pleasure to Him. Malipay mo ng Ginoo magsugong nimo. Amen ba? Hello? Kisa'y nanay diri, isang kamot. Okay, nanay mo. Mahimot ganin ka sa imong anak. Palitan ni mo dulce, or palitan ni mo pagkahon, kinalipay ka. You know ba? Amen? O nalipay, palitan ni mo cellphone, wow, sana all. Oh. Tungkol na kinabuhi kang matarong at ubangan sa Diyos, nagdalakad pahimuot sa Ginoong proteksyonan ang dapit ngayon na iguyan o panalanginan ka sa Diyos. Hindi nakaayon na ito. Unang padayon mo sa pagpangalagad sa Ginoo. Para magkanunay ang kalipay sa Diyos sa iyong kinabuhi o kanunay ang panalanginan sa Diyos. Amen. Pero sa gingon sa Biblia, kung ang asin, kawad ang asin ang kaparat, kung saan, ilabay tunog-tunuban. Huwag na ibigay.
ang pagka-Kristohanon. Kung mawala ang pagkamatarong sa imong kinabuhi, kung mawala na ang imong pagkabuutan bilang Kristohanon. Amen. Hallelujah. Muna mga kaigsunan. Mabilin tang asin. Light makes the place comfortable because it can eliminate the darkness. So gani, ang kahayag maghimo sa dapit ni komportable. Kaya kung hindi ko komportable ba? Dili. Maghimo komportable sa kalugar kaya mo paiway kini sa gangit-ngit. So as God's people, we are instrument by the Lord to make the life of others become comfortable because of our righteous way of living. Amen. Ingon nga katawhan kas Ginoo ba? Instrumento kas Ginoo na mahimong komportable ang mga tao nga nasa imong palibot kung hindi na kinabuhi ka na matarong. Ano mga komportable man? Kanang mga born again, religious sa kalig sila di mo. Amin ba? Tapos Biblia, mga Kristohanon, mga born again, hindi mangawat. Bisa kinisipit pa ng butang niya, mga komportable sila. Amin? Amin ba? Ang mga Kristohanon, naghimog pagka-komportable sa mga unbelievers, tungod kayo na naman, manggihatago ng mga born again. Amin ba tinuro, bro? Ha? Manggihatago ba mo? Ha? Hello? Mga komportable sila. Kung wala sila isudan, ay si Madam Jodie panghatag inunan sa silingan. Bisag dili mo lang sa pagkagawan. Manghatag puso. Pero matod pa niya ganyan sa nag-lecture si Sister Joy Kabayan sa Second Coming of Christ. Kung ubalin ng Ginoo, daratas rapture, wala na mamaligyag puso. Wala na mamaligyag puso sa langit. Amen! Wala na. Wala na po mga yung ibig silingan. Wala na po yung chismis ng mga tao. Tutungan ng kasalangit. Ang imong batyon, nung kalimay na walay katapusan, ang imong kaliyong puso namin, nagdiris katputan, puno sa kagunanan, puno sa kasakit, puno sa problema, puno sa malatian, makuyawan na diri sa kalibutan. Amen. Praise the Lord. Sa una, pag-una yung napakabog diri sa pulisong, pag kami nagsuri sa may nagsugod sa ministry, pagtunggo sa mga lansa niya, gaganda yung mga lansa mo. Kunya, naigipangdunggang, naigipangpatay, naig mga nag-away, ikaw, magkuyawan, magpagaling ng kita. Eh, grabe na sa una. Kung hindi kong gaan po akong garinyok, ang Espiritu pang ginunggapay niya. Walang salamat sa Ginoo, nawala. Ino ba Bartimeo, nakanyang mo, nawala niyo. Sa una, ang iyong isuot, diha po ikuha sa ginunggap niyo. Ano man, grabe ang demonyo na nagpuyuan ng kapila. Amen. Amen. Kaya sige, hindi ko kaampo kayo naman. Hindi ko komportable naman. Dito kung mamalik kong isla, kaya kasi mo niya yung karputa. Kaya ng mga tao na bisang walang bingikan. Pero karong salamat sa Ginoo, nawala na lumini ang demonyo niya ang kapita mga iso. Amen! Praise the Lord. Dili po, sige ka-disgrasya dili. Ang naskubangan, ay napita, diyan ko'y di-rescue mabayo na taga-Malaga, na nakaligisong iring, na bulansod siya, abi na kung okay na siya mga kaigsunan, kay nibangon naman, pagbangon, nakalit na kung yung anak. Sige kung gawin mo, Lord, akong girebuke ang Espiritus disgrasya ni Kapita sa ngalan ni Jesus. Kunya karon mga kaigsunan na bantay na wala na may na-disgrasya. Mura ko sahay, may ingong kang
Bingawag man. O, baka na rin yung disgrasya na rin. Pero salamat sa Ginoo. Kay naaka, kaya sininsilingan, kung ikaw rason, nga nung i-bless ng tapita, ikaw ang rason nga nung i-proteksyonan na niya, basta i-maintain ninyo ang inyong pagkakasin o kakaya ni galing na. Amen! Hasta po ang inyong pamilya. Ilalong sa proteksyon o panalangin sa Diyos tungkol kay iparog ka sa nakalang ng gabi. Amen! Palakpakan ang Diyos. Walay ko ng maran sa Ginoo. Manindog ka. Hallelujah. Ginoong Diyos, naghanding mga pagkulang diya kanimo. Mga kapakyasan diya sa mga tubagan. Usahay, Ginoo, bisan nakabalo kami na ikaw yun ang una na ang prioridad aron ang panalangin mag-aabot, pero usahay, Lord, ang among mga prioridad, ang among mga priorities in life, may mauna sa among kinabuhi. Usahay, among negosyo, among trabaho, among pamilya sa kinabuhi. Usa pa sa ilo ang kami Ginoo. Tugoldi, nga ang kalayo sa balang Espiritu Santo magbalambang sa sunod sa mundo. Aron sundokon ang mga impurities diya sa among kasing-kasing. Padalangin niya matag sa kalong Ginoo. I-bless mo Ginoo ang mga kinabuhi. Nga mahimo din kami mga bagong binuhat o maglakaw kami yung kahayag kasi sa dapit na din kami gipahimutan ni mo Ginoo. Lord, ang matalo sa karon ay mga paginakan ng problema, pangandoy, tubaga king Ginoo sa saktong panahon. Umuban karon Ginoo, Lord, pahinamdumi siya. Ana sila'y naakuhan na musimba kanino. Aron masangkap sila sa mga butang espirituhan, lugote Ginoo ang kadasing eagerness to serve you, Lord God, manaasang kasing-kasing. Salamat Ginoo na ang among mga pagdayeg karong adlaw karong orasahan, ang among mga pagsimba, misulbong diya sa trono sa imong kaligayahan. Ug mubalay kini Ginoo ug mga panalangin sa among Ginoo. Sa ngalan ni Jesus kami nag-aampo. Amen. Amen. Isang kamot na nalipay sa mensahe sa Ginoo. Ang Diyos magapanalangin ka.